Hi, punta tayo kay Sugimas. Hi, basa Sir Jeff. Jeff-san. Hi, sige mas very or too much. Hi. Used to express that something has exceed a certain perfect amount of balance. It is a negative evaluation of the speaker. Of the speaker. Ibig sabihin, ang sa verb, sige, basahin mo, verb, basabi ha. Verb, Verb, yung slash mas. ang mas, Hi, very good. i-adjective, nga ang igi slash, Hi, na-adjective, nga the slash hi. plus Plus, sugimas. hi, plus ni mo ang sugimas. Sugimas. Ibig sabihin, ang meaning ni sugimas dyan is very or too much. Sobra, grabe. Ano ba? Sa Bisaya, no? Ang iyahang pattern lang, imo lang i-listan si mas ng sugimas kung verb. Sugimas. Kung i-adjective, burahin mo lang ang i, palitan mo ng sugimas. Pag na-adjective naman, palitan mo ng sugimas. For example, okay, magkuanta ha, maghatag ta og mga sample na to diri at text, wait lang ha. Text box. Hi, for example, sa mass form tayo, ano nga si taberu? Tabimas. So, ano mangyayari para ilagay daw si tabimas man ni siya, di ba? Kay, sige, magkuanta polite ta. Tabimas. So, ano mangyayari ngayon kay tabimas? Tabi sugimas. Hmm? Tabi sugimas. Tabi, Sugimas. mas. Ay, tabi, sugi, Sugimas. mas. Very good. Okay, diri na punta kay i-adjective. Magbigay ng i-adjective, minasang. Isang i-adjective. Takay. Takay. Hi, what is takay, Sir Art? Expensive or tall. Hi, expensive or tall? Palakpakan si Sir Art. Out kayo. Palakpak mo, minasang. Takay, expensive or as. Takay. Ano mangyayari ngayon kay Takay? Taka. Taka. Takasugimas. Ay, very good. Takasugi Sugimas. masu. Ay, takasugi masu. Or mas. Takasugi mas. Next. How about si na-adjective? Magbigay ng na-adjective. Kire? Moro na yung mga dali-dali na to. Kirei, Kire. kireida, or kireides. No? Kire na yats. Naka na-adjective man na, or naka, basta kirei, naka na-adjective na si kirei, no? Alam nyo ba na ang da is a des yan siya? Des. Sample na. Nanahimo siyang katakana, sorry. Ang da is, kuha na siya. Des. So, ang mangyayari ngayon kay Kirei, nahimo siyang Kirei. Anong mangyayari kay Kirei? Kirei. Kirei. Kire sugimas. Mas. Kirei. Sugi Sugimas. Ay. Nahimo siyang Kirei. Sugi. Mas. Burahin mo lang si da or des.
So, ano ibig sabihin nitong tabi sugi mas? Kay very or too much man siya. Sige daw. Unsa na may meaning na ni tabi sugi mas? Eat. Eat too much. Ay, Eating too much. pwede pod. Ay, nagsobraan og kaon. Kani taka sugi. Sobra kang mahal. Too expensive. Very Ay, expensive. too Very expensive expensive. or Bro kataas. sobra kataas. Very good. Palakpakan naman ako sabi. Oh, ano man ako mga estudyante. Very good. Kayo eh. Ay, dire na po ta sa kire sugi. Sobra ka gwapa. Sobra ka gwapa. So karon napansin ninyo na ano yung nahitabo? It is a negative evaluation of the speaker. So mahimo siyang negative ang dating, no? Sobraan ka gwapa, maragana man dating, no? Sobraan ka mahal, sobraan ka taas, sobraan sa kaon. Okay, nasabtan na ba? Ay, Ay, okay, maghatag ta diri na yung mga example diri, no? Minasang. Si malipat ko sa oras, malapas ta. Abtan ta galas 10. Okay ra abot ta galas 10. Kung sa ko, bro, malit sa guro sudan. Ay, basa Sir Ben. Ben Sam, example. Hi. Example 1 sa ino. Ay, Osake Osake. o nomu sugiru no sugiru no sugiru no wa sugiru no wa kenko ni warui desu. ay, wait lang ha, check sa natutong ko, no record ba? Okay, naka-record ta. Karon, kay murag naagi mo kalibugan na ni. Okay. Naana diri si sugi Sugiru no wa. mas or sugiru naka verb na I mean naka dictionary form na siya. Dictionary form. Wala yan na dictionary form. Dictionary form si sugimas. Parehara na sugiru or sugimas. It's up to you. Nara na sa inyo ha. Kung sa inyong gamiton da sugiru or sugimas. So si kani si sentence number 1 gihimo niyang mao ni ang topic karon tungod kay naa may wa. So in 5 ni siya na lesson ha. I think na remember ba ni depende sa inyo ha. Kay para mahimong topic karon si verb lagyan mo lang ng no. Verb no. Tapos wa. No wa. Osake o numu sugiru no wa kenko ni waroi desu. Ano ibig sabihin niyan? Bensang. Ano yung osake? Wine. Rice Ay, wine. wine. Or alcohol. Alcohol, yes. Ano ibig sabihin niyan? Ano siya say? Kung igira kag ano, masubraan ka o inom mo ka ng ano, alcohol. Sobraan, no? Ginom it's mo? bad for your health. Alcohol. Yes. Kenko. Ano yung kenko? Health. Health. Hi. Ano yung waroy? Oh, Sir Art. bad. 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 Hi. So karon nasabtan ang whole sentence, sige daw. Very good. Tama to mo Sir Ben. Si kuan daw si Sir Art, Ma'am Shari, nasabtan ni Ma'am Shari unsay meaning ani? Hi. Sige daw. Ay, si. Unsa man? Masubrahan og alcohol Hi. kay sa kanang health.
Ay, Affected in health. mahimong pangit sa health or makadaot sa health. Kinko ni, ibig sabihin sa health. Makakasama sa iyong kalusugan ang sobrang pag-inom ng alak. Ano na siya sa Tagalog. So nabay wala na sabtanan ni diri na sentence or sa mga words. No mo is to drink from verb na numimas. Numimas. Drinking alcohol too much is bad for your health. Ato na punta sa next example. Eto na eh. Di man ma-hide ang ko ano eh. Gusto na ko i-hide ba pero di nyo makita daan ng English translation. Hi sir, kisa mo, Ma'am Angela. Hi, muda. Muda. Hi, muda na. 無駄なものを買いすぎると、あれな、はいお金が貯められません。 Hi, 貯められません。 tame, 貯めら rarimasen. れません。 Unsa may meaning aning muda? Unsa may meaning aning muda? Unnecessary. Ay, ang muda is useless. Unuseful. O maging vain ba? Tawag ano eh? Walang halaga ng mga bagay. Muno. Kay sugi ruto. Ibig sabihin, masobraan ka og Palit. ay palit. Unsa man ning kay diri ah? Unsa man niya siya na verb? Kay, From the Kay. word verb kaimas. So si kaimas dira karon wala na si mas dira ah. Wala na si mas. Mas. Kaimas mo na la kaimas. Nahimo nang wala na si mas. Ipalitan na ng si to dira mao niyang if. If muda na muno kay sugiro haniga tamerari masen. Ano ang ibig sabihin yan? Sino nakakaintindi nito? Ukaniga tamerari masen. What is tameru? Or no, from the verb tameru. Sige daw. Tama yung idea? Hmm? To Money. Save. to save money. No? Tame ru, save up money para makatigom. Dili daw ka makatigom og kwarta kung sobraan daw ka og palit og mga bagay na walay pulos. Oh. Nakasabot ba Sir Jeff? Hi. Sir Art? Sabtan? Hi, sir. Kisa may wala kasabot dira. So kining muda, pwede po nang unnecessary, walay mga pulos, no? Tama na. Muda ni narimas. Muda ni narimas, ibig sabihin, mahimong walay pulos. Muda ni narimas o nari. Ay, if you buy unnecessary things too much, you cannot save money. So, maulan to, no? Okay, isa, basahon sa na to. Wala patay time. Mana lang po uban. Ay, sabay-sabay minasag basa. So, no? Yari-yari. Ano nangyari? Kata. Satsu. Kusatsu. Sugite. Story. Tori. Tiwa. Ikimasen. Ay, ano to? Ridani. Vedani. Ridani. Ridani. Ridani.
Sodan. Sodan? Sodan shimasho. Ay, sodan shimasho. What is sodan? Sodan shimasho. To consult. Ay, to consult. Very good. Console. Hi. Ano to ibig sabihin ng yarikata? Method. Method. Ay, yarikata is way of way ba? Doing. Pamararaan. Method, tama. So no yarikata wa, that kind of method, fukuzatsu. So na, ano yan si fukuzatsu? Na adjective o i-adjective? Na. Ay, na adjective. Fukuzatsu na. So naging si na or si des dyan, pinalitan ng sugi ru. Bakit may te dyan? Anong meaning ng te? Sige daw, sino mo nakakaalam? Ano sa may meaning ni te? Ang te dyan is because. Mura na siya because. No? Suno yarikata wa fukuzatsu sugite hitori de. Unsa man ang ibig sabihin ng hitori? Alone. Alone. One person. Hay, kung mag-isa lang daw, hitori dewa. So hitori dewa diki masen. What is diki masen, Sir Jeff? Mas complicated. Dikimasen is not able. From verb na dikimas. Dikimas is, what is dikimas, Ma'am Angela? Say, Dikimas. Unsa may meaning ni dikimas? dekimasen. Able. Ay, able. Pag dikimasen, Ano, not able. able. Cannot, or Ay. unable. So, unsa may ibig sabihin ng reda dyan, Sir Ben? Eh? What is Ang reda? Reda. Leader. Ay, very good. So, ibig sabihin, Reda. sini man ang nakangkuan, Leader. kay kay in 5 man Leader. na lesson kani unsa man ni shimasho. What is shimasho, Shimasho. Sir Art? Unsa may meaning aning masho? Sige daw. Sige daw, be. Kung naka-remember pa ba sa N5? Sige, minasan, kamutan na, tinabangay. Unsa man ang masyo? To do. Ha? Occasion to do something To do. together. Let's do. Let's do. Let's do. Very good. Pag shimas naman na siya, shimas, lagyan mo ng sho. Sure. Shimas man yan. Nana siya'y su dyan sa taas. Palitan ng shima sho. Shima sho. Let's do. Oh, gawin daw. Magsodan kay Rida. No? Kay Rida. Kay kana daw na yarikata. Complicated na mag-isa lang. Okay? So, mo na ang iyang pasabot. The method is too complicated to do alone. Let's consult the leader. Nakuha lang niyang dano, dapat ang unsay tama na kuha na ni Sir Ben. Say. Let's consult. Huh? Oh, English naman na, Choppy. ilahan na pero Choppy say. Ito to. Ay, choppy. Choppy. So, kailangan mag-consult kay leader. Let's consult to our leader. In your leader, ana.
Mean, consult the leader. Consult the leader. Mao na ilang English po. Ay, nasabtan ba si Sugi o kani si Sugi? Sabtan ba? Inasam. Ay. Ay, Choto. okay. Choto, kisam to na yung Choto. Mindset. Unsa may wala na sabtan dia, sir? May ubang libog, sir. Last o ganun. Naglibog ka sa verb tingali or mga words, kailangan ng vocabs. Memorize gid ka. Ang iyahang particle. Particle, naglibog ka sa particle. Sige, tuluan ka ng particle. Kaya hapit naman na tong time. Sige lang. 1 minute na lang, pero sige lang. Antakat pa na. Asa man ka banda na particle ang ano mo sabtan? Aning yun sa nagte. Ha? Deform. May deform. Ang dari sa may form. Sige daw, asa man? Fokusat kidit. Sugite. Kidit. Te yan. Te sugite. yan siya. Si te is a because yan. Because. Wala naman, sir. Tingog. Okay. Mana siya? Or and. Pwede na si because or pwede and. Ang meaning ni te. Nasaktan na sir, nanang sulat. Hello? Check sa ako na. Nagisulat na ako. Makita man dali. So, napabailaan ang pangutan namin sa Minasang, napa ba? Hindi na makita. Di makita? Tanaw na to. Yung signal si Wainay. Ayaw i-out ang imuhang kuhan. Makita mo na siya, sir. Makita mo lang siya. Araw, makita? Dara. Makita akong screen? Kita sa'yo. Hello? Kita sa'yo. Nakita na. Okay. Si te dira, kini si te, pwede because na siya Kita na. or pwede ang iyang meaning na because or and. Iyang meaning. Kaya sabtan ba? Basta makita mo ni te ha? Because or and ang meaning na. Ay, Ay, to sa yung open na itong record.